akong ipasalamatan ng Ginoo no sa tibok na kong kinabuhi kay nakaabot jud ko kuan kanang ano na tunga na. Oh, tunga na. Oh, mao na. Pasalamatan ko ang Ginoo no sa kanunay na tanan na akong sa akong kinabuhi sa mga pagsulay na nahitabo at pasalamatan ko na dako kay sa mga pagsulay nga lisod murag dito ka makakat-on nga ang mga sayop nimo imuhang imuhang usbon ang mga sayop nga nahimo imo o ingon man uban sa akong pamilya na kauban ako wala ko niya ipatagdan sa Ginoo no kay na akong pamilya tibuok na ang uban na imig simba dili man tibuok kay naawan joy wala kauban ang uban kay medyo gahi pa pero ako ra nagyang po sa Ginoo nga nga makaano po sila, makasigla sila o magpagamit sila sa Ginoo. Maura na no? Salamat po usab sa mga kaigsunan nga kanunay nga nagpadasig, magbinasigay, tanan, bisag tanan sa rata makita, pero naaragya po ng kainit sa pagkitanay nato. Sige ka na lang.